usa ka butang kini nga maka-catch gid sa tong atensyon. Dili malikayan because pare gud ka nga naghikog. So unsa man ang hitabo. So kini may gala hisgutanan sa mental health. Di ta makahukom, di ta mahigala makasulti og unsa. Kay wa man ta masayod gyud unsa kadako ang problema baka ni Father Kukoy mahigala nganong iya to nga nahimo. Pero mo lagi na, no? Bisan unsa kalig-on sa tao. Man akong giingon, doon ako'y akong classmate kani adto mahigala, Dr. Nelson Isgira o sa to mga kaigalaan ka, Dr. mahigala sa psychology and kin, guidance counselor to mga eskwelahan diri sa Sugbo. Og unya ang igsuon nito pare sad. Pero nakurat ko mahigala samtang nag-angkor ko diri nga ang report ni Pulauro usa ka doktor naghikog mao dayto, no? Si Dr. Isgira. So inana nga mga butang. So mo tay makapakurat ba nga usa ka psychologist, doktor mga higala unya nganong sila gyud manambag anang inana nganong nga niresulta ana mga higala nga desisyon